Ako si Karding ginaingon, ayaw pugsa ang tao nga way gusto nimo, aron di ka magmahis kauhayan. Mao kini nahitabo sa akong ginabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Babali ka karon pabisitan tong giingon mo nga, Ros? Opa, kay karon to siya niingon nga pabalikon ko. Og klaro kayo pa nga ihanagi kong sugton. Kung tinuod na nagagusto na nimo, no? Mas maay pa og iyan ang kang isugot niya itong una mong pagpamisita, pagpanguyab niyo. Doon na maging mga babae ngayon na pa. Nga di dahil nila gusto ba nga diritsoon og sugot ang lalaki. Oo, hinoon. Kay katulang si aning mama mo, ay kalima ko mamisita ni ato eh. Uy. Una pa ko gisugot. Mao ba? Naabot sa di kag ikalima nga pamisita o nakagisugot ni aning mama? Dugay-dugay yun. Oo, mao ba? Sige boy, adto na ko. Karon magkauyab na dahil ni Rose. Sige ba? Oy, kung magkauyab na gani mo, no? Ay, pakasalayan mo, ha? Nak? Ano makakita na ko kapo? Gimingaw naman tao ko, zero, eh. Kinahanglan nga mangita sa kong babae nga akong minyuan o gusap, eh. Ay. Mao ba, Go Rose? Maokit ko, lowbat ko. Mo nga, wa ko maka-chat dayon o makatawag ni Carding. Nangita na lang ko og landline aron matawagan ta ka. Karon di mo balik og pamisita nimo sa inyo. O di ka makauli ron sa inyo kay gipa-overtime ka og trabaho sa inyong boss. Ikaw. Dool raman diha ang inyo sa amo. Palihog na lang kung adto sa bahay, Kaupi. Unya, ingna si Carding nga, pabaliko na lang siya, ugma. Okay, Kaw. Salamat ka, ha. Sige na, bye na. Okay, bye. Dili ka? Ibukra pa kay ko ining Carding. Ingon ini ang buhaton ko. Magtalik og adto sa bahay nila ni Kaw Rose. Ug ako'y mo atubang ni Carding. Doon lang ako sa bahay niya, Rose. Kung iya gani kong sugton, pagkaslan nila ko siya. Magminyo. Niyarigi ko. Excited na ba kayo ko na nga magkatubang ni Rose? Bayo! Uy, hala. Siya na ron, Chiska. Ay, si Carding na ron. Ay, sige tiya, ako'y maabli sa pagtahana. Ako'y mo atubang ni Carding. Pero, ay, Chiska, naon sa kamubo gud ang short nga imong gisulob, day. Kita mang posod ni mo. Unya, nipis pa kay nang gisulob ni mong sinina. Lakra kay imong dughan, ay. Kamay bra, uy. Dili kay dughan ray lakra tiya, uy. Hasta ganing ubos. Na. Awa tiya. Awa og dugay kay ubos na. Pastilan. Pag-ilis ko ng tarong dito. Na, kapoy tiya, uy. Arin ako tiya. Ako'y atubang ni Carding. Oh. Hoy, Chiska. Oy, naibaw kong dako ka gustong Carding, oy. Ay, good, pag una-unag laki, day. Aron di ka magbahay sa kawahian. Nadugay mo na. Mayo! May gabi! Hi, Carding. May gabi eh. Uy! Diyos ka, Yes. ikaw ang ablis bultahan? Dali na dong, Carding. Dayon diri sa suwid. Pero si Rose man ang akong pamisitahan, di man ikaw. Wa man si Rose. Dugay pa man ko mauli kay nag-overtime sa trabaho. Kanipis ang gisulog nga sinina. Hoy, siga man ang Piting mata. kaya ang ubo nga shirt nga gisulog. Lakra kang iya. Dali na, Piting oy. dudua. Siga magugtutok sa akong ubos. Gusto ka mo tilaw, ani? Ha? Diyos ka. Mauna, Carding.
Kana kay nag-overtime si Kaw Rose og trabaho, nagpasabot lang na nga. Wa siya gusto nimo. Unya na ko mo surrender kung iya nagi kong bastiron. Ayaw pagpaabot nga iya kang basteron, uy. Kay sakitan man ka. Ako pa'y ikaw, ayaw nilang padayon sa pagpanguyab niya. Maoy panguyapi ang babay, nga maoy matuod nga nakagusto nimo. Nahigugman nimo sa dugay ng panahon. Ug kinsa man, ha? Kinsa mang babae ang nakagustog na higugman ako ang buot nimong ipasabot, ha? Kaklaro anang ako, ah. Ako, Karding. Ha? Ako ang tinuod nga nakagusto nimo. Busa panguyabi ko karon dayon. Kay patilawan ta dayon ka. Ka na bang gisigihan ni magtutok kanina pa sa akong atubangan ba? Gusto ka ato? Ay, uli na lang ko, Chiska, ha? Kaya wa dining akong tuyo. Uli na lang ko. Sabad ay bayot man ka? Oh, Babae na namugos nimo balibad ka? Bayot ka, Karding! Chiska! Baido. Mga na ba Karding? Birahin sis ka. Kana kay ni sat na siya ni mo. Sat si Rose nga murarga. Siya sa Manila ron. Adlaw wa na siya gusto ni mo makigatubang. Oy. Oh. Kay kung gusto pa na siya. Ikaw iyang palabihon dili ang Manila. Ay, baido. Sultihan talang ka. Ipok yan sis ka ni mo. Pero wa ka niya sugta. Wa ka niya sugta. Wa ko niya sugta. Ako hinuyab. Wa ko sugta. Oh, Okay, wa siya gusto lagi tao na ako. Ikaw Mao ba? iya nagustuhan. Busa birahin na. Pughaan na ba'y Karding? Pida. Dakuha naman mong ito'y dong Iguras mong ito'y. Kaya pa na ba'y? Birahin ako sa ba'y Karding? ay, puslan man nga. Tugay pa itong magkatubang mo balik, Ros. Kining imong ikagaw na lang mo ng akong birahan. Siya mo ida ko gusto na ko. O sa ihatag ko niya ang gusto niya na ito. Doon na ako sa bahay ng Chiska. Doon na laki ko. Oh, Chiska. Gihubo mo ko na ni mong sinina o nagpante na lang ka. Uwa kay bra? Wow, nindutan ni mong doon ka boobs eh. Kautog ba na? Salamat ka ni Agi ka, Karding, ha? Oh. Timing ni kay ako rang usaro din sa bahay. Mo ba? Timing ka, Agay, gipakalitan ko ni mo gakos. Giyagkan bagi ko ni mo. Human sa nitabo ng monitsis ka, iya day kong gihagad og kasal pero mibalibad ko eh. Kaya wa ko'y gusto niya bisang gamay. Igo na lang taon siya sa paghilak. Mga tumakasama ang kaagi ni Karding, diniling tulmanon. What's the style? Igo na lang sa paghilak i-style.